Mayong adlaw ug welcome sa atong Health Series 8. Ug ang topic sa atong Health Series 8, pagluto uban ang gugma. Bibo kaayo nga topic. Ug unta kung ikaw ang kusinero or kusinera sa inyong panimalay, maminaw gyud ka pag-ayo kay importante kaayo ni para sa imo. Ang pagkaon usa ka pinakabibo nga butang diri sa kalibutan. Kitang tanan gusto gyud mo kaon ug kitang tanan gapangita og lami apil ang atong mga anak. Apan kung ang atong kusinera or kusinero sa atong panimalay dili galuto uban sa gugma, medyo gyud laay ang panahon nga tingkaon. Mo'y hinungdan nga ang daghan kaayo nga mga bata gamay ra kaayo ang ilang kaunon sulod sa ilang balay ug gapangita sila permi og mga street foods katong naprito or ibaligya sa mga kilid labi na sa panahon sa hapon ug gapangita sila og mga junk foods ug sige sila gapalit og kini usa ka epidemya karon diri sa ato og abi ninyo mga ginikanan dapat ikalibog gyud nato ni kay dili gyud healthy para sa bata ang ilang gapaliton nga junk foods or mga candies or mga street foods sa gawas. Diri sa ato ang sulbad. Magluto kita uban ang gugma. Para healthy ug baskog ang atong mga lawas, kinahanglan nga mukaon kita og healthy nga mga pagkaon. Nahibalo na ta, kinahanglan mukaon kita og healthy nga mga pagkaon ug kinahanglan nga balance ang atong pagkaon para nga healthy food ang atong mga lawas ug mga baskog kita. Apan lisod mukaon og healthy kung galaayan ta sa atong kaunon ug kung permi kita mabira ngadto sa mga lami. Apan kung magluto kita uban ang gugma, makadalit kita og healthy meals og healthy mga snacks nga ma-enjoy sa tibuok natong pamilya. Makontento sila og dili na sila mangita og mga junk food sa tindahan or dili sila mangita og mga street foods. Siguro gipangutan-an ka sa imong mga anak o basin sa imong bana kung unsay inyong isud-an. Basin nakaagi ka ana ba? Unsa kasagara ang imong gaitubag kanila? Hinumdumi. Unsa imong tubag? Kung mangutana kanimo ang imong bana or ang imong mga anak nga unsa atong isud-an? Basin makatubag ka ambot or basin mangita ta dito sa tindahan palit kita og kanang isud-an. Ingon ana ba ang imong gaitubag or gapalit dito sa tindahan og tinapa or mga lakimi basin mo itubag. Apan kung luto ka uban ang gugma dili ka makatubag og ingon ana. Ang imong itubag kung galuto ka uban ang gugma makatubag ka og exciting ug makadasig nga tubag sa imong bana ug sa imong mga anak. Basin makatubag ka og kanang naatay lami kaayo nga sud-an nga akong giluto karon na isabaw, sinabawng isda, daghan ang iyang sagol nga mga utan, lami kaayo. Or basin makaingon ka nga kanang nagsalad ko og na ako'y giluto pud nga munggos nga ginataan. Ingon ana mga tubag ug basin na ay nakita pud nimo nga mga prutas, mga saging or kapayas nga hinog or mga bayabas or pinya kay at least kausa sa usa ka adlaw basin sa udto or sa hapon sa usa ka kan-anan maayo kung naapod kay idalit nga mga prutas. Importante kaayo ang prutas sa atong lawas. So kung luto ka uban ang gugma, makatubag ka ug makadasig sa imong pamilya kung mangutana sila kanimo kung unsay inyong isud-an. So para makaluto ka uban sa gugma, kinahanglan nga kada gabi sa dili ka pa matulog, planon nimo kung unsay imong lutoon pagkaugma. Ang uban gusto nila nga
Planoon nila kada hapon sa Domingo, ilang isulat sa ilang notebook o planoon gani nila ang ilang menu para sa tibuok nga semana. Mo'y gabuhaton sa uban ug maayo to. Or at least kada gabi planohon nimo unsay imong lutuon ugma. Og una, ang kinahanglan buhaton, tan-awon nato ang atong stock. Kung unsay atong stock nga utan, unsay naa sa garden nga kanang andam na or ready na pag-harvest, unsay atong gihipos sa balay nga mga pagkaon para makaapil nato sa atong lutuon sa dili pamalata. Dili maayo kung naay mausik nga pagkaon or malata tungod kay wala gamita. Likay gayud ang usik. Likay. Sunod, kung naanak kay plano, unsay imong lutuon, pangitahan nimo kung unsa pay kinahanglanon para maluto nimo og base makaadto ka sa garden, mangita ka og mga utan or kung unsa pay imong pangitaon para makumpleto ka pagkaugma. Kutob sa mahimo, ayaw idalit sa imong pamilya ang patay nga mga pagkaon. Mo'y imong idalit kanila ang buhing pagkaon. So, unsay patay nga pagkaon? Ang patay nga pagkaon, mao ang bisan unsa nga gikan sa lata or gikan sa mga pinutos or nakaagi sa pagproseso. Patayng pagkaon, ang hot dogs, ang tanang linata, mga ice cream, corned beef, Maggi, Skyflakes, cake, soft drinks, mga street foods, pareha sa mga quick or siumay, mga bacon or chorizo, ug tanang pagkaon nga giproseso, mga patay sila nga pagkaon. Unsay buhing pagkaon? Ang buhing pagkaon mo'y pagkaon parehas sa mga utan, tanang klase nga utan, ug tanang klase nga prutas, ug ang mga presko, panangitan isda, or karni manok, o bisan unsa nga karni, mga munggos, mga itlog, balot, mani, kasoy, tilaob, basta tanang gatubo sa yuta or tanan nga wala agi sa pagproseso. Unsa pay uban natong buhaton aron makaluto kita uban sa gugma. So nahisgutan nato ang primero nga punto, magplano. Ug ang sunod kanang dili kita or likayan nato ang paggamit sa patayng pagkaon. Kinahanglan kargado og buhing pagkaon ang atong galutoon. Sunod, unsa pa? Kini ang uban pang butang nga mabuhat nato para makaluto kita uban sa gugma, maoy pagtanom og mga utan og mga lamas sa atong lama. So bisan sa mga sako lang or sa mga planggana or sa mga daot nga ligid, bisan unsa nga mabutangan nato og yuta, gamiton nato og punuon nato ang atong lama, bisan gamay lang kaayo nga area. Punoon nato og mga lamas. Paggamit og daghang mga lamas sa imong galutoon, kay dako silag sustansya ug tudlo iyang imong anak sa pagkaon niini, ayaw ibutang sa kilid sa plato. Kanon ang mga lamas. Bisan unsa nga imong isagol, pareha sa atsal, sibuyas, ahos, ug ang uban kanang sibuyas dahunan, mga bawing, mga dulaw, tanglad, sili espada, og herbaboy na. Basta daghan kaayo. Kini ang imong gamiton para pagpalami sa imong galutoon. Ayaw paggamit og makadaot nga klase or kanang pagpalami. Pareha sa magic sarap or mga bitsin or tuyo, daghan oil, og uban nga kargado og chemicals ug makadaot sa lawas. Paggamit og presko nga mga lamas nga gikan sa imong kaugalingon nga garden nga naa sa imong lama.
Paggamit pud og daghang mga green nga utan kada adlaw. Bisan unsa, parehas sa bisan unsa nga udlot, bisan unsang makaon nga mga dahon, mga pitsay, tangkong, mga lettuce, kalamunggay, kung unsa ang naa kanimo, kung unsa imong gitanom, kung unsa imong makita sa daruhan or sa dito sa kilid sa dalan, mga pako gamitan nimo, pero kada adlaw pag luto og mga dahon og klase-klasihon nimo pagluto, kanang naay salad usahay, naay lasa usahay, naay ginisa usahay, kanang pangita ka og lami nga paagi pagluto nga dili laay. Ang usa pang butang nga mabuhat nato para makaluto kita uban sa gugma maoy pagtuon og bag-o nga klase nga linutuan gikan sa YouTube. Mag-study kita. Kay di ba daghan kitag panahon sa pagtan-aw sa Facebook, sa pag-post, naantay panahon sa pagtan-aw pod sa YouTube ug pagtuon sa mga bag-ong klase nga linutuan. Magtan-aw kita ug magtuon kita or basin naatay silingan nga maayo kaayo magluto. Mangutana kita sa iya or magpatudlo kita kaniya. So may usa nga mabuhat nato kanang dili balik-balik ang maurag gihapon nga mga putahi nga balik-balik nga kanang binas-oyng utan or inon-on, pero mangita kita og bag-o nga klase nga linutuan. Parehas sa among gibuhat karong semana nakatuon kami sa pagbuhat og kinilaw nga talong. Di ba gakilaw kita og isda? Pero karon semana nagkilaw mi og talong. Og bisan ang akong apo nag-ingon nga moy iyang paborito gyud nga nakaon adto nga adlaw is katong kinilaw nga talong. Og nagluto og sisig nga talong. Na hibaw-an namo sa YouTube kay katuon mi sa YouTube. So buhaton nato para makaluto kita og bag-o nga mga klase na atay mahibaw-an nga bag-ong linutuan, malipay dayon ang atong pamilya kay makatilaw sila og bag-o nga dili laay nga linutuan. Kung dili ka maniguro sa inyong panimalay, mangita sila og lami sa gawas ug mukaon sila og mga pagkaon nga dili healthy, mahal ug makadaot sa ilang lawas ug ngipon. Daghan ang mga tao karon nga murag insakto tan-awon ang ilang timbang, murag dili sila malnourished, pero kung susiyon ang ilang dugo, kung ipa-blood test, makita nga daghan di ay ang kulang nga sustansya sa ilang lawas. Kay ngano ang ilang kakaunon halos pulos patay nga pagkaon. Kinanglanon nato ang mga vitamin B, ang magnesium, ang ferrous, ang potassium, ug daghan pa nga ubang importante kaayo nga sustansya nga dito na makuha sa buhing pagkaon ug sa mga utan, mga prutas. Ang usa pang butang nga mahimo nimo para makaluto ka uban ang gugma, maoy paghatag og insakto nga panahon sa pagluto para dili madali-dali ug makagawas pag-ayo ang lasa sa imong giluto. Kinanglan nga insakto ang pag-timing. Kasagara, ang mga adobo walay lami ug gahi pa ang karne tungod kay gidali ra pagluto ug wala malata. Kasagara, ang utan nga nalata nasubrahan og kalayo, wala matimingi ang pagluto. So kinanglan kung magluto kita uban sa gugma, maghatag gyud kita og insakto nga panahon. So unsa pay atong mabuhat para makaluto kita uban sa gugma? Ang usa pang butang nga mabuhat nato para makaluto kita uban sa gugma, maoy pagluto nga gamay ra kaayo ang oil nga gamiton. Kay makadaot ang oil, maka-stack up sa atong mga ugat. Labi na sa imong mga anak, dili maayo kung sa gamay pa sila hangtod mo, dako, daghan ang ilang gakaunon nga oily. So, okay man ang pagprito,
okay man usahay ang pagprito, kanang magprito ka panang nitanog isda or itlog. Pero dili sobra ang oil. So ang paagi nga makalikay ka sa paggamit og daghan oil, magpalit ka og non-stick nga kawa. Kanang giimbento nga para dili kinanglan daghan ang gamiton nga oil. Og mapalit kini bisan asa sa mga hardware, sa mga Urama, SM, makakita bisan asa bisan sa dito sa merkado. So ayaw ihuwad ang oil dito sa kawa, taksa gyud siya para mahibalo ka kung unsa kadaghan ang imong gagamiton. So ang kadaghanon sa oil or mga tambok nga kinanglan sa imong lawas kada adlaw para sa pagpangsyon, ingon ra kadako sa imong kumagko. Mo'y imong kinanglan, mo'y gamiton sa imong lawas kada adlaw. Ang sobra niini nga gakanon nimo sa usa ka adlaw nga oil or tambok, ihipos ra dayon sa imong lawas dapit sa ginhawaan. Ug kung kada adlaw sobra ang imong gakaunon nga oil, so kada adlaw gakadugangan ang nahipos sa imong ginhawaan. Hangtod basin na ay muabot nga adlaw magpa-ultrasound ka, na adi ay kay fatty liver, uban mga sakit, ug padulong ka sa mga dako gyud nga problema sa lawas. So ayaw ihuwad ang oil ngadto sa kawa, taksa siya, gamay ra kaayo ang gamiton. Ang usa pa nga mabuhat nimo para makaluto ka uban sa gugma, maoy dili pagpasobra sa kadaghanon niini. Ayaw pasubraha ang imong galutoon, kanang insakto ra para sa kada membro sa imong pamilya. Limita gyud ang imong gaidulot sa kada membro sa imong pamilya. Ayaw anara ang imong pamilya sa patuyang nga pagkaon. Ayaw sila anara sa patuyang nga pagkaon. Daghan kaayo ang over sa timbang karon nga mga tao. Kay over ang gakaunon. O bisan batanon pa baga ang bilbil sa tiyan ug dili gyud ni healthy. So limita ang imong gaidulot. Mo'y gabuhaton sa galuto uban sa gugma. So importante kaayo ang serving size. Importante ang kadaghan sa pagkaon nga idalit or ibutang sa kada plato. Importante nga dili magsobra. Ang maayo nga balita kay kada usa ka nato naatay personal nga taksanan. Og hisgutan nato karon unsa kini nga personal natong taksanan. Makita nato diri sa atong picture ang atong taksanan atong kamot. Ang serve sa karni o isda or protein ipasama ra kalapad sa atong palad. Ug ang kabaga ipasama ra sa kabaga sa atong kamot. Sa ato pa kung dako ka nga tao ug dako ang imong kamot, medyo dako ang imong serve. Pananglitan na ay adobo or na ay isda. Pero kung gamay ka nga bata, gamay pud ang imong serve kay gamay ang imong palad. Ang serve sa mga utan ipasama kadako sa imong kumo. Sa ato pa ang maigo sa imong kumo or parehas ka dako sa imong kumo nga serve sa mga utan, mo'y insakto nga serve kada tingkaon. Ang mga carbohydrate sama sa kanon or sa patatas or sa pasta, mga noodles. Kung unsang imong kaunon nga carbohydrate, ipasama kadako sa maigo sa imong palad. Ang oil or tambok kinanglan nga dili mo sobra sa kadako sa atong kumagko. Sulod sa usa ka adlaw. So kung ingon ani ang atong
i-serve or atong kanon kada kananan parehas sa taksanan sa atong kamot nga nakita nato sa picture, dili kita ma-over, dili pud kulang. Ang pagluto uban ang gugma gakinahanglan og pagkugi, gakinahanglan og pagplano ug mga panahon, pero maayo kaayo ang mo resulta para sa tibuok pamilya. Busa, magluto kita uban ang gugma.